Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayanon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini, si Jesus miluwa sa yuta ug nagmasa siyag lapok ginamit ang laway. Unya gihidhira niya sa lapok ang mata sa tao ug giingnan, lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloe. Kining ngalan nagkahulugan pinadala. Busa milakaw ang tao og nanghilamos og unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan og ang mga tao nga nakakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, dili ba mao kini ang tao nga kaniadto nagpunay lingkod ug nagpakilimos? May miingon mao kana siya, apan ang uban miingon dili, pareho lamang sila hitsura. Busa ang tao mitug-an, ako bitaw. Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tao nga kaniadto buta. Adlaw igpapahulay kadto sa pagmasa ni Jesus og lapok og sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta. Unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tao kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya lapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako. Pipila sa mga Pariseo miingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlawng igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini ug nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Ang tao mitubag siya usa ka propeta. Sila mitubag na tao ka ug nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo, ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Kunya hikit-an niya ang tao o giingnan, mituo ka ba sa anak sa tao? Ang tao mitubag, Sir, tug-ani ako kung kinsa siya, aron motuo ako kaniya. Si Jesus miingon, nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo, ang tao miingon. Ug unya miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutana aron paghukom, aron ang mga buta makakita ug kadtong makakita mga buta. Pipila sa mga Pariseo nga didto uban kaniya nakadungog sa iyang pagsulti niini ug sila nangutana kaniya, mga buta ba di ay usab kami? Si Jesus mitubag, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nag-ingon man kamo nga makakita kamo, nan sad-an kamo.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang tema karon sa atong Ebanghelyo o sa mga pagbasa mahitungod kini sa pagkabuta. Kung mabuta mo, unsa inyong makita? Ha? Na ato'y gagmay pa ming bata, ingnon dayon may kita kagwa, ingon sad may unsa ba kakita nang wa? Siya kakita ba kagwa sa dili? Siya piyo nga imong mata. Unsa imong nakita? Wa, siya kita day ka. Awa mo kasi. So, ang pagkabuta gipakita kini ni Hesus nga doon na di ay duha ka klase sa buta. Ang buta nga makakita ug ang buta nga dili gyud makakita. Nya kining buta nga makakita mao ni sila ang dunay sala. Matud pa ni Hesus diri, ingon siya kun buta pa unta mo, wa unta mo sala. Pero kay makakita man mo, nakasa na mo. Gilingi ay mong tupad. Ing na kakita ka na ako. Sige, lingi ba? Og nakakita ka, kana posible na kang makasa. Pareho anang asawa nakakita sa bana, pero ang iyang gisulti yaw-yaw, balikas ug uban pa. Nakasa na wa? Ha? Nakasa, gayaw-yaw man. Pero ug wa pa to siya makakita sa bana, adi gito siya magyaw-yaw. Kung buta gid siya ba, dito magyaw-yaw. Kaya wa man to siya kakita nga ngiyang bana nag-agbay-agbay ug mubo kay short. Di ita to siya magyaw-yaw. Nakakita man. Patay. So mo na, unsa may buhaton. Aron dili ta makasala, matud pas ikaduhang pagbasa, kinahanglan gyud ta nga magpuyo diha sa kahayag. Kita kuno mga anak sa Ginoo or gisagop sa Ginoo, mga anak nas kahayag. Kinahanglan magpuyo ta nga iya sa kahayag. Nya unsa may kinaiya sa tawo nga naas kahayag, matud pas atong ikaduhang pagbasa, kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Kaayo pasabot kindness, nang dili gyud ka magsigi og buhat og sakit ngadto sa imong isig ka tawo. Nya katarong, justice, dili ka maghimog inhustisya. Dayon kamatuoran, truth, dili ta mamakak. Kini bitang pagpangangkon aning mga butang sa kalibutan, pagpangangkon aning atong lawas, pagpangangkon aning mga yuta, hastang tubig giangko na, hastang hangin gipangangko na. Mao gid ni hinungdan nga nagkagubuta, kay wa na ta magpuyo sa kamatuoran. Bisan kamong mga asawa o mga bana, suway ragog angko ng inyong asawa o kana inyong bana, magkagubot gyud mo. Gitawag na pagka-possessive. Kana bang maposes na nato ba? Mabutan na ingon i-deliverance, ingano man na-possess. Dili sayon kanang angkonon ta. Unsa may nindot? Set free. Freedom. Kinsa dinhing mga banaha ba nga mo claim nga ako, Father, free gyud kay ko in relation sa akong asawa. Tasa kamot. Why freedom, mga asawa, mga buangon. Kinsa sa dinhing asawaha nga moingon, ako, Father, free gyud kay ko in relation to my husband. Tasa kamot.
polos-polos gyud mo buang mo. Kamo sang mga ginikanan, set free your children. Ano ba? Ayaw ang kuna nga imo na. Iya nas Ginoo. Nya tagaig higayon ang Ginoo nga mo hatag sad og kinabuhi sa inyong anak. Kamo sang mga anak, set free your parents. Saon man ay sad mo pag dependent. Mo nang mga bata karon murag obligado ang mga anak, ang mga ginikanan nga mobuhi nila. Hastas ilang mga anak ang ginikanan gyapoy pabuhion hangtod pas ila gani usahayng mga apo ang ila gyapong ginikanan nga naghigda na in taon wa nay mahimo sigihan pagyugkuha anang pensyon kay ibuhi sa apo. Nga buangon mo set free nya unsaon man pagpuyo sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran nga kitang tanan sulugoon sa Ginoo ug mga alagad sa Ginoo ug sa atong isig katawo. Alagad. Muna si David nangalagad. Diyos nun ang iyang pagpangalagad sa iyang pamilya. Siya ray gibutang dito yung tawag bantay atong ilang mga hayop. Di pagid siya i-apil basta authority na hisgutan, dili siya i-apil. Sulugoon siya. Sa gibuhat sa Ginoo, gihimo siyang hari. Mao na kana mga tao nga magpuyo sa kamatuoran nga mahimong sulugoon og alagad labi na gid sa simbahan, tagaan din as Ginoo og talagsaon nga kalipay. Kana bang kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. Pero gud nang namalit na tog slots. Unsa man na nagpuyo na sa kamatuoran, nakakita siya nga ang iya di ay kwarta sobra para sa iyang basic needs. O niya iyang gi-share nganhi sa simbahan. Wa ginipalit nato dinhi nga wa magmalipayon. Kana bang nipalit og slot ba para ani atong project, wa gyoy nipalit nga dili malipayon. Bisan pagdaghan kaing problema. Nga ni-text na ko karong bago, Pader, mo palit gyud kog slot kay sukad ko nagsigig palit ang akong problema migaan pero wa makuhai ang akong problema. Daghan lang gyapon kog problema pero nigaan ang akong paminaw. Kana dako na kay nang kuanoy, dako na kay nang grasya. Daghan kay diha gamay ra kay problema mo ambak nas building. Nga ikaw gitamukan kag problema ngisingisi lang ka. Imong bana nangabit, imong anak misuyok niya. Ikaw pagyud na dimot sa trabaho, napadyog kay sakit nga gibati. Di na sayon mo palit og slot, alipay kayo. Hay imong bana day, tapas kabit. Katawa bagasmay. Imong anak, bago pagyog ni suyok. Imong sakit, siya, okay ba ya? Stage 2 naman. Ana, makain ko, nayapag man siya, ano man siya, magsige manig smile. Doon na di ay kalipay nga gibati diri sa sulod. Kay naa na siya nagpuyo sa kahayag. Kahayag. Uy, malipay des kangit-ngitoy. Muna, salamat sa nagpuyo sa kahayag. Namalit na tog slot kay ang atong halin sa atong SBF dag niabot na og 10,086 slots ang atong halin. Pakpak. Yes. Nahihinay lang taan eh. Pero napay 65,914 ka slots, tag 500 per slot ani. Nya katong atong bag-o nga special slots para sa atong celebration sa Holy Week. Kung sa tingan ato atong special slot, wa sa gyud may kalibutan. God's protection, healing and joy. GPHJ. Tag 100 rani per slot. So ang atong halin as of yesterday niabot na og 3,482 ka slots. Pakpak yapon.
na apay 41,518 slots nga available. Tag 100 ra ni per slot. Bisag asa ani imong paliton tungod sa imong gugma o pagpuyo sa kamatuoran nga ikaw usa ka nga kita usa ka alagad, maghatag ni og kalipay sa ato dinhing simbahan, og in return maghatag sa nig kalipay nganha kanimo. Og mao kini ang pamaagis Ginoo nga iya tang tagbawon basta dili sad ta mohikaw sa atong isig katawo. Kana bita mga hangol kaayo og kwarta, kanang sigig paningil ana mga utang, tan-awang mga naong. Tan-awa mga naong ba? Malipayon ba? Malipayon? Dili ay. Mao na nga si Kristo iyag yung ayohon ang atong mata, pero ang pinakanindot nga atong itugyan sa Ginoo kinig yung pag-ayo unta sa atong spiritual blindness, ang pagkabuta nato sa atong kalag. Kana bang di nata kakita nga kita di ay sumusunod sa Ginoo, nga kita di ay giatiman sa Ginoo. Murabag ang atong makita nga kita na lang gyud nagatiman sa atong kaugalingon, kita'y nagtanaw kunuhay sa atong future. Ang Ginoo mo'y nagbantay nato Mao bitaw na nga naa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Wa na tay pangitaon basta ang Ginoo mo'y magbantay, mao'y maggiya nato unsay atong buhaton. Parehas bisag asa pa, eskwela pananglitan. Di karon saron ting board exam baron. No? Mga teachers board exam kay daghan man tong gapa blessing nako. Das mga ballpen, mga kanang lapis, unsa pa to ilang ipamda. Nako ayaw na pa-blessing kamoy akong blessingan niya unsa man andam na mong mahagbong so simbako pa dito simbako nako di ba nangutan ako andam na ba mong mahagbong kay mao man ay kamatuoran og muti ka og exam nganong imo mang i-deny nganong magpabuta-buta man kadiha nga kamatuoran man na og muti ka og exam naay mo pasar naa say mahagbong. Nganong imo man ang i-deny? Mumoto ako silang itudloan dire. Nagduko in town. Paita din, mahagbong na lang. Wa sa kumingong mahagbong ka, andam bakang mahagbong. Kaya kung mo pasar ka magsikan, yes, gidungog Diyos Ginoo akong pagampo. Wa dito magampo ka itong nangahagbong. Ngadungan sa nimog take o exam. Yan sa may angay hunahunaon. Nako mutiki mo exam kamatuoran. Unsa may kamatuoran nga dili mo mao ang PRC. Ang PRC mo ay magbuot kinsay mahagbong kinsay mo pasar. Ang inyo mao ang pag-take sa exam. Kutob lang diha. So paglipay mo basta makatake mo sa exam. Di kay mo ka-take sa exam kana mag-uol ka kay wa nimo mabuhat ang kamatuoran. Di ba? Prago ninyo mga asawa, kung sa may kamatuoran, nga naamoy bana. Pagpakaasawa sa imong bana. Di ba? Nya kay nangabit man siya. Wa man na makapawagtang sa imong pagkaasawa. Pagpakaasawa lang yapon sa nangabit nimong bana. Kamatuoran na. Nganong magpakadalaga man ka, nga asawa naman ka. Di ba? Nya, gulang naman ka, di naman yung kasiksi, dawata na lang po. Ay na lang pagpapiting-piting, diha kay mang lisbok naman ang mga dili angay mo. Lahi man gito katong 18, 16, 20, aris 30. Iglapas ni mog 30, nanay mang bukol diha, nanay mo lupyak diha. Lahi na kay natanahon. Di ba, dawatan kamatuoran ba? Apre yun ako god, o pananglitan yun, o guay mo palit og slat. Mag-uol man ko nga, kamatuoran man gina. Na maligya ko ta, usahay paliton, usahay dili. Nya kamo sang nakadungog, nga naigibaligya nga slat, ang kamatuoran sad, nga mo palit sad mo. Pero di mo palit, inyo sang gidinay ang kamatuoran. Mao na mabuta na ta.
magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kanus atabantayan sa Ginoo kung magsigitag sunod niya isip iyang mga anak sa kahayag.